Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasing ngayon. Recorded by X Thunder Gaming. Tom, basin mo maptos ko. Nag-eskwela pa pa yata. Di lagi, ako'y bala ni mo. Tom, Sige na, di ba si bala ni mo. Yan. kinuo ko. Pila naman ko kaadlaw ng tilid. Unsaon na lang kung maptos ko. Pero hindi ka mabala ka, magpalit ko piti. Tom, Oh, sana yung resulta. Tom. Positive. Maptos cute ko. Diyan. Kinuo ko. Unsaon man ni nato. Talaga, barugan ta ka. Musulti ko lang magpapabahin na ni. Tom. Ano si Papa? Unsaon man ako siya sa pagsulti. Naiba ko diligid siya malipay, ani. Pero tinipa rin kamot og trabaho sa gawas aron ako maka-eskwela o niya mo niya akong ibaos. Diyan. Sige, anin lang. Si mama lang una ni mo ang atong pahibawon ko na. Kinuo ko nimo, oy Dayan. Ano bang wa makabaguna-huna? Kay eskwela pa intahon ka, anak. Ma, tabangi ko. Nadali ko gusto nga masuko si Papa na ko. Dayan! Pa? Niya ka? Kanusa na ka na uli? Hain si mama ni mo. Ha? Hain siya. Pa? Elma? Niya ka? Hayop ka? Pa? Naibaw ko. Nagbinuang ka na ko. Diin ka man mahibaw. Doon ay mga pictures nga gisend din hinako. Mga pictures nga nagpailas sa imong pagbinuang nako. Elmer, Gibuhat ko ang tanan para di mo. Wati ka patrabaho Wati ka bawali sa imong mga lingaw-lingaw. Pero nga nung nakahimo ka man, ane. Elmer, dong. Dong, pasaylo ako, dong. Ma? Nagbinuang ka ni Papa? Anak, pasaylo ako ninyo. Layas din sa kong panimay. Ugad to na uban sa mulaki. Elmer! Pa? Nga no. Pa? Doon ako isulti ni mo. Unsa mo ka na? Mamaptos ko. Nasaylo ako pa. Nahibaw ko. Naghuwat lang ko nga ikaw mo imusulti na ko. Pa? Grabe yun ang akong kahiubos ninyo. Imong mama nagpinuang ako. Ikaw, nagpamaplusog sa'yo.
Pa, Asa man ko napita nagkuwang ninyo, nak? pa. Sa iluwa ko ninyo pero sugod karon. Maningkamot na mong inyo. Mag-iyahay ta. Total, dako na masikad, ayan. Imong mama, wa na sa amor nako. O sibot, ipasabot imo pa. Magbuwag-buwag na ta. Pa. Recorded by X Thunder Gaming. Adol lang kasamo. Aron mamonitor ta ka. Tom, Total, andam sad silang mama nga muatiman mo. oh, Dayan. Higop aning sabaw, ha? Kay kinahanglan kaayo ni Nimo. O, tita. Salamat kaayo. Dayan. Ayaw ka bala ka, ha? Nahibaw ko sa imong problema nga giatubang karon. O dili ko gusto nga maghuna-huna ka nga pasagdan ka namo. Salamat kayo ninyo, tita. Kung wa pa mo, tingali, wa na ko mahibaw sa akong anging buhaton karon. Naunsa naman ka, Tom? Sukada nga naata din is inyo. Imo naman lang kong biya-biyaan. Nagsaligrams ka nila mama nimo nga naara nga makatiman ako. Kung gusto man ay gusto nimo. Permin lang ko ning niasbay. Kasi atiman ako, uy. Tingalig nalimot ka. Nga anak ni nimo kong gimabdos. Diyan, mahimo ba? Ilang kuno ta maglalis. Hibawaan pa. May pagwa ko musugot nga may mahitabo na to ato. Diyan. Diyan, sorry na good. Gusto na ba? Abi kinakuha naman ko nimo. Imo na lang kong ingon anion. Uwa, magigit ko malipay ha. Nga namabdos ko. Tungod ani. Nahiubos kayo sa papa na ko. Diyan, sorry na. Please. Pagilak. Di na makaayos sa imong gimabdos. Asa naman si Nis Tom, uy. Huwag pa man mauli. Ay, paita gining tawhana, uy. Huwag na siya pakialam na ako. Oh, si Marvy ang akong amika. Unsa makituyo ani niya. Hello, Marvs? Asa karon? Di aras bay. Nagpaabot ni Tom. Ah, mao ba? Ay, timing kayo. Kaya kita may diniron sa bar na akong naimutangan. Ha? Nagbar siya? O, day, uy. Samtang ikaw, nagpaabot niya, siya dinhi nagpalami og maayo. Ha? Left and right ang iyong mga babae dinhi, day. Unsa? Hayop ka! Hayop ka! Sama ka! Naunsa ko? Samtang ikaw piting enjoy sa imong life, ako din pasagdan na lang nimo. Diyan, sorry na ha. Sorry na. Mabalik ko sa amo, Tom. Magbuwag ta! Usa. Yan. Ayaw ka nagbuhata, please. Ayaw nagbuhata. Isaada ko nimo nga mag-usab na lagi ko.
Unya, magunsa man karon. Tambot na uy. Huwag ko makasabot. Si mama, nanay lain. Si papa, di biya na sad. Huwag ko mahibaw kung mag-unsa ko. Huwag ko'y trabaho. Usaw man ako sa pagbuhi, ani ako umaabot nga anak. Naglibog ko sa kong buhaton. Dayan, husto na. Palabi kay tingalig maunsang bata. Naglibog na gid kaayo ko. Aray, Oh, aray. day, ngano ka? Sakit akong tiyan. Ha? Tingalig mga anak na ka. Danan ka sa ospital. Dayan, kumusta? Ikaw. Day, sorry nga. Akong gitawagan dayon si Tom pag-abot nato din ha. Ako man sige pahibaw nga manganak ka na. Ang baby. Asa ang baby? Tuwan ang bibi na yan. Wa sa'y kinabuhi nga di gawa sa imong sabakan. Unsa? Susto na. Susto na. Di ara ko. Baby na ako. Sorry na yan. Pero wag na nga itong baby. Nahibaw ko nga dako ikong kalabutan sa paggawa sa itong anak. Tungod ako, maunagol kag mayo. Please, atagi kong higayon nga mamawi ko nimo. Saan na ko nimo, di na gyud ti ka pasakitan o pasagdan pa. Mahal kay ti ka Dayan. Tom, How can I make it through the day? Sa pagkakaroon, nakita gina ko ang dakong kausaban ni Tom. Sakit lang kayo palandungon nga kinahanglan pang mahitabo nga mawa ang among anak una si makaanggo sa iyang sayo. Gihatagan ako siya og chance kay mahal pa masagid kaayo nako siya. O bisag na nila ang kinabuhi ang akong mama o papa ron. Nagpasalamat na lang sa kong Tom ug sa iyang pamilya nga wa gid ko nila pasagdi. Ug wa gid nila gipa-feel na ako nga lahi ko para nila. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Dayan nga taga Danau City, Cebu, uban sa awit ngayang ipangayo, awit ka nagulahan, say you'll never go. Mong kagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon na Priscilla Recadas. Kamusab mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papanaw. Sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Yadres lang na ining tulumanon,
handumanan sa usa ka awit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.